Sunod semana, buhay pikto ng Amnesty program sa Mandawi City Government alang ni ato nga may mga sakyanan nga na-impound sa mga sakop sa team. May diskwento nga ihatag aron na sayo ng ilang pagkuha sa maong mga na-impound nga mga sakyanan. Ang detalye ni Nico Serino. Mayo 3 hangtod sa Hunyo 3. Usa ka buwan ang tagal nga gihatag sa city government aron maklaim na ang na-impound nga mga sakyanan. Ubos sa ordinansa nga gipasar sa City Council, hatagan og diskwento ang mga vehicle owners sa ilang bayronon sa storage fees. 30% kung ang sakyanan na impound sukad ni atong 2015 hangtod tuig 2017. 20% kung gikan 2018 hangtod sa 2019, samtang 50% discount sa mga na-impound sa miaging tuig o panahon sa pandemya. Panahon nga pandemic, morning nga dako ang ato nga i-discount nila. Kay bawat pa na that time, traffic kayo ang Columbia. So they go kita Mayo. So morning yatagan premium ang 2020 nga mga impounded vehicles. Giklaro hinuon sa mga opisyales, storage fee ra ang gihatag kanila nga discount. Ang penalty sa violation mismo mao gihapon ang bayronon. Nang hinaot ang team nga i-avail sa mga motorista ang maong amnestiya aron mas gaan ang pagkuha sa ilang natanggong nga mga sakyanan. Kita katong road ticket, i-evaluate ilagi imong bayranan kay tanawon dito ang imong OR sa imong risk sa imong sakyanan kay basig na dunay pending violations. Kung wala, mo na subayon apil ang imong storage fee. Ang dili maklaim nga mga sakyanan paglabay sa Hunyo 3 hayan ipasubasta o idonar. Dili pa din makuha sa mga Tag-iya, i-consider abandon na ni. So mahimo din nga property sa sitio Mandawi. Then ang atong ordinansa inon nga ang inyong mga abandoned vehicles pwede ni i-donate sa mga barangay. Sa team side, amo na ning gi-segregate from 2015 to 2015 to 2020. Mao ning akong gihangyo si konsehal kay usa sa atong aim ani is luag-luag ang atong impounding area. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.